Welcome back mga pangga. How's your day today? Maayo ra ko, unta, maayo sad mo. Nindot naman ang weather diri sa UAE. Nagplano mi nga mag-trek or mag-hike ugmang sayong buntag. So karon akong i-show ninyo ang mga basic needs nga inyong dadon kung mag-trek mo or mag-hiking. First and foremost, ang pinaka-importante is water. Every time uhawon mo pila na ka-kilometer ang inyong ginalakaw o ginabagtas. So, uhawon mo. So, naamoy tubig na madali-dali dayon na mainom. Comfortable pants. Comfortable shoes. Importante na siya. Alasad mo og snacks. Like, biscuits. Madali-dali na to, no? Chocolates. Boiled mo og itlog. Kung magplano mo magluto or something like good experience ba kung naana mo sa ibabaw sa bukid to, ugma na nami plano magluto-luto dito for a coffee or tea, i-show na ko ugma unsa ni paggamit, camping stove or portable stove. Handy ra kay ni siya, masudra ni sa bag. I-connect man ni siya ani kay mao ni siya ang gas. Gina-order na mo online. Naana ni siya itasa sa sud. Stainless steel, nindot kayo siya. Baga kayo siya goan. Dadon sa damo ni siya. Kape or tsaa, maghimo mo dito. Kani siya, pwede sad ni siya higup og soup. So, pwede ni siya. Unya, kung singuton na mo, kay layo kayo inyong nabaktas, dalasad mo og towel. Face towel, any towel will do. Karon kay init to prevent the skin. Kay bawo na mo sa init. So, nindot nang naamoy SPF. Pero kani dadon ko ni siya. Pero magbutang na ko daan early in the morning. Pero magdala gyapon ko. In case of emergency, magdala mo og first aid kit. Naadiritanan ang band-aid. Naasa siya'y mura siya na siya dressing pad, adhesives, na alcohol nga gamay, na siya tanan, band-aids, alcohol pad. So, kompleto na siya. First aid kit. Like, basin magluto mo dito, tapos masamad mo gamay sa kutsilyo, just in case, yung bako lang kay namoy pangandam. One eternity later. Good morning mga pangga, it's 4 o'clock in the morning. Karon mugi ka nami para padong sa among trekking area. Mga pangga na ako dire. So, tara, sugod na taog baktas. So, mga panggamaw ni ang Rabi Tower. Naapa ko sa first base. Okay, let's go mga pangga. Start of the journey! That way.
It's a weekday, so mostly crowded diri if weekends. Kay day off man ang mga tao. Makaminga ang pier mga pangga oh. Nice kaayo. Kanang pier sa ato ah. Ay, naghangos na ko. Nice kayong view. Nindot kaya ang clouds oh. Sa bukid walang papel. Amazing, beautiful. Napoy standbyan diri mga pangga oh. So anhin lang ka maglingkod-lingkod. Broken hearted ka or something. Depressed. Ay, makawa na ni simong mga problema ang view. So kung kahiyon mo mga pangga, naapoy restroom diri. Taguan sa mga kuan. Mangihi. Kapoy ang tuhod. 2 hours walk, hike. See the scenery. Amazing. Yahoo! I made it! Yahoo! Boil me of water para sa coffee or tea, ipanggusla me. Harisa na mo og boiled egg unya. Mao na ni siya oh. Ang butane, i-connect na mo ani. Useful kay siya. Padung na siya bukal. Mga 1 minute na siguro na magbukal. So mao na among baon. Salt. Ni sugar. Mga pangga, nindot kayong view. Amazing. Relax sa tao na mo uli. So manghipos na ko mga pangga. That's all for today. If you have questions or suggestions, please feel free to comment down below. Sa sunod na pod, amping permi!